diri sa ako ang Mamang Tingog sa Kamatuoran sa Facebook account nato karon. Good morning para sa inyong tanan. And of course, ako ang ipailaila kaninyo ako mga kaubanan na karong orasa inyo kami makauban sulod sa pila lamang ka mga oras, isa ka oras. Alang sa tanan, gusto na mo ipaabot kaninyo na kini nga programa, kini nga hanay sa programa dili ni siya religious activity or religious nga gitawag nato nga pagtulunan, kundi alang kini sa tanan na gustong makasinati sa hindi kagagawasan yan sa ating buhay. Managalang igsunan, sundalaman kami sunod sa isa ka oras dili sa programa nga Tingog sa Kamatuoran. And gusto na mo na ipaabot ko inyo ang orasa ang Diyos manalangin at kita sa Panginoon. Ako si Marilyn. Ako dahil si Pastor Jonathan, mga kaibigan. Ako po si Pastor Emil. Pastor Giselle. Inyo kauban sa kahilang, sunod sa Sacoras, Francis Joy, Dick, inyo kauban sa Tingog sa programa. Para sa mga igalang pagsurang at pagkakatawa sa pagtibaya sa pagkakatawa. Alang sa paghatag panahon, alang yan itong mapagsuunan na ito na nagasuporta ng programa. Of course, wala akong suod na higala, Brother Pastor Edward de la Peña sa Sarangani Province. Pastor, salamat kayo. Sa kanan ng mga listener nato sa Maitong Sarangani Province, salamat ang Diyos ng panalangin po. And si Sir Oliver Tauho, isa siya nga gigamit po sa Ginoo na mapadayon kini nga programa. Usa karong orasa amo kang pasalamatan sir sa inyong gihatag ng panahon. And sa tanan mga pamilya sa Tagum City sa Restoration of Life Family Church, kami magpasalamat kaninyo sa walay tuwas na pagsuporta sa programang Tingog sa Kamatuoran. And ako nihatag po sa inyo. Good morning sa kanila sa ato ang mga segundo paminaw at ang itimbaya ang ato ang mga kaubanan sa buhat diya sa kundi isla Pastor and Pastora Virgie. Salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon na pagpaminaw o pag-support sa budaton sa Ginoo, pinagis mga pag-ampo o diya po sa Sibulida ang pamilya Presores, Pastora Mary Jane, Pastora Jaime, mayong adlaw sa inyo o sa mga kapamilya nato diri sa Tagum City, bisa sa ako ang uyon diya sa Barangay Mangla diri sa Tagum City, mayong adlaw sa inyo. Maayong buntag usab diya sa Talaingot sa Ladista family sa Bayaw family usab ug kay Sir sa Leon kasi maayong buntag sir. O sa akong igsoon diya sa Kapalong Kandidato family maayong buntag ug ang Ginoo magapanalangin. May buntag guys sa tanan nga mga listeners ng mga programa naman sa mga kaigsuonan dito sa Davao City, Toril na naga-subaybay sa programa Tingog sa Kamatuoran. O usab mayong buntag sa mga suking kitamina nato diha sa Santo Tomas o ganang kitag mga listener diha mayong buntag sa inyo o of course sa Cumbal Province sa mga kaigsuonan nga nagapaminaw kanunay ang Ginoo magapanalangin sa inyo ang tanan. Sa ito naman nag-listener nato sa Facebook account nato sa Tingog sa Kamatuoran. Good morning ang Diyos manalangin po. And sa tanang mga kaigsuonan nato diya sa Tibalog, dito ng gabi, aday tayo mga suki na mga listener diya sa Tibalog, no? Ginasubaybayan din nato ang programa. And of course, there is sa Davao, sa Tagum, o sa Panabo, sa Carmen, direpon sa may area sa mga kaigsuonan nato lumad sa lungsod sa Laak na paminaw sila. Salamat kayo sa panahon ngayong ihatag mga higala at kaigsuonan.
Kung karon wala sa mga higala, gusto na mo ipaabot kanino na kini nga programa sa Monaco, dili ni siya religious activity or religious na program. Tugod kay wa po pinabasa sa Biblia na ang religion mo ay i-focus sa pagpahibalo ngadto sa mga kahanginan, ngadto sa mga television. Tugod kay ang religion is gigamit lang siya aron ang mga kaigsuonan nato mahimong legal, mahimo silang i-honor sa ato ang panggobyerno. Alang sa usa ka ngalan, usa ka pangalan ni sa usa ka simbahan, aron marehistro ka. Salamat kaayo sa Ginoo. Ang Dios manalangin kanatong tanan. Mga higala kaigsuonan gusto na mo ipaabot kanimo na kini nga programa isa lang ang pwedeng mapasidunggan ka. Ang Dios lamang kung wala na ilaong. Musa karong orasa at kita sa mga pag-ampo kayatay ako, Pastor Premier. Mag-ampo ta. Ginoong Diyos, nagpasalamat kami sa usab sa panahon. Ang imong kaayo, ang mong ipasalamatan, ikaw gid ang tinubdan sa tanan. Ug salamat usab Ginoo sa ining panahon karon ang imong mga pulong nga mantala diri sa kahanginan. Salamat nga ang tanan dalunggan nga nagapaminaw karon. Holy Spirit, ang imong mga pulong, imong panananginan, ang tanan nagapaminaw, ikaw makikistorya pinaagi sa imong mga pulong. Ug karon takna bayo ng imong ngalan, Ginoong Hesus na hari. Ang ayan kang simbahon, kay ikaw ang hari sa tanang hari, Diyos sa tanang Diyos. Kung karong takna Ginoo, ang magibalik kanimo ang tanang pasalamat sa imong pagabuhaton sa pipila ka hubong nga panahon apan ang imong presensya makikuban kanamo. Ikaw ang Diyos nga bagapanalangin sa among tanan. Kani among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Nagpasalamat kita tungod kay Dios mahal ka. Mga higala kaigsuonan, gusto na mo ipaabot kini. Kini nga programa sa Monaco. Wala lain matuboy na Biblia. Kung namoy mga Biblia, sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26. Genesis 1:26. Kunya mingon ang Dios magbuhat kita og tawo nga samak kanato, magmando sila sa kanang matang sa mga mananap, ang nagapuyo sa tubig, ang nagalupad, ang nagalakaw ug ang nagakamang. Genesis 1:26. Then God said, "Let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion." Ang dumalahon sa tao, ang mga isda ilalim sa tubig. Ug ang mga kahayupan sa ibabaw sa langit. Ato itong silver ng mga langga. Ug ang mga hayop na nagkamang sa yuta. Ug ang kinatibuk ang naas kalimutan, dumalahon sa tao. Mga higala, mga kaigsuonan. Kini nga mensahe usa kini kapag pasabot nga gitugyan na sa Ginoo ang tanan. Ngadto sa tao. So akong ihatag ang panahon nila Pastor Renel, tulad kay sila mismo, ako man yung share sa lahat. Hapon, kung ako sila tugutan, mahatag ko ito. Mensahe. Based sa mga revelation na kadayag, ani nga pulong, tinudugay na ni siya nga nadungog na ako. Naay mga pag-uong nadungog. Gahapon sa discipleship, ako nakitaan bago ta makahimog pagdumala, ay
napagyoy gitawag kato bitong kani bitong mensahe nga imahe. Diha day bugat day nang giingon nga unsa man di imahe sa Ginoo. Kay dili day ta makadumala kung dili nato makopya ang gitawag unsa gid ang imahe sa Dios. Yes. O among nabaw-an nga example sa imahe sa Ginoo katong mabasa nga naagi gitawag ng mga bunga. No? Tama atong sa pastora, self-control. Kana imahe man na sa Dios ang gugma, pasensya. Mao nang sa akong pagpaminaw ani nga base aning imahe dili day ni basta-basta pag-ingon sama sa imahe sa Dios. So naagi day tay imahe nga gibutang sa Dios gi-imprint sa atoa aron makadumala ta kailangan mabalik ta sa original nga imahe nga gihatag sa Dios sa tao. Kaya naman po tayo gitawag nga imahe-imahe nga atong gibuhat ug atong gi-adapt. Mo lang sana ako ang nasulti Pastor Joy. That's all. Base po sa ako ang nasabtan kaning Genesis 1:26 nga kining gitawag din nga imahe o buhaton nato yung diha sa pulong sa Ginoo, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Kana dai nga pulong mga kaigsuonan nasabtan nako diha sa pulong sa Ginoo nga kahulugan din na siya og God's character. So gibuhat ang tao unya gibutangan siya og kining kinaiya nga iya sa Ginoo, sama sa Ginoo tungod kay gusto sa Ginoo nga nagmugna nato nga dinhi sa kalibutan makadumala ta sa mga butang nga iyahang gipiyal sa matag usa ka nato. So base pud sa akong nasabtan nga dili ta maka-roll, dili ta maka dumin sa usa ka butang, dili ta makamanid sa usa ka butang nga gipiyal ka nato sa Ginoo kung wala ta ning iyahang kinaiya o iyahang karakter. So kana mga kaigsuonan ang ato pud nasabtan. Halos matang tao ron aso. Walay tao nga wala mangandoy. Wala pa'y tao na wala mangandoy. Walay tao karon nga wala mangandoy sa maayong panginabuhian. Walay tao na nangandoy karon wala mangandoy sa mga butang nga gusto niyang pananglit. Daghang mga tao na nabisi sa kaugalingon aron lang makuha ang ilang mga panahon. Makuha nila ang house and lot, sakyanan, kwarta, possession. Sa lakoy nga pagkasulti, ang pagkaadunahan. Daghang mga tao ron nangandoy kahirap. Tugod kay daghang tao masakit. Daghang mga tao karon nga gustong kalinaw sulod sa kasigtasan. Ug ako na. E bisan daghang kitag salapi, daghang kitag mga kaptangan, apan kung wala kitay kalinaw, dili nato ma-recognize ang mga butang na nagabot sa mga higala, kaigsuunan, mga listener. Ang pag-angkon sa mga butang nga gusto nimong angkonon, nagadepende kini kung unsa ang gustong mahitabo sa Ginoo nato. Pananglit, mabasa nato sa Biblia na ang pagkaadunahan usa kini kalimbong aron ang tao malaglag, aron ang tao makasinati sa gitawag silot na walay katapusan. Kung nakitay mga Biblia sa 1 Timothy chapter 6 verse 17 up to 19,
mabasa nato dinhi mga higala, mga kaigsuonan, nga dili kayo tubutan sa Dios ang tao, mahimong ma-acquire niya ang bahandi sa kalibutan. Kung ang iyang kinabuhi, wala maalayon sa kabubutan sa Unang Timoteo Kapitulo 16, size. Kapitulo 6, versikulo 17 to 19, mahitungod sa mga adunahan dinhi sa kalibutan, ingna sila nga dili magpasigarbo o magsalig sa ilang bahandi nga galing mahanaw. Tanawa. Ang Diyos mismo nagsugo. Ingna sila. Kinahanglan nga ibutang nila. Ingna sila pakibalik sa sugod. Ingna sila, okay, may tungod sa mga adunahan dinhi sa kalibutan, ingna sila nga dili sila magpasigarbo o magsalig sa ilang bahandi nga daling mahanaw. Dili magpasigaro. Chapter 6, verse may tungod sa mga adunahan dinis kalibutan. Paminaw mo mga dato na. Mga dato nga wala maalayon kinabuhi. Giwarningan kita sa Ginoo. Ano pa niya dinhi? Nga dili sila magpasigaro o magsalig sa ilang bahandi. Sometimes kitang mga tao nga nagpuyo sa kalibutan, diha usahay nato gibutang ang atong kaugalingon sa mga butang nga bahandi, sa mga bahandi. Pananglit, daghang pobre nga nadato gikan sa pagkapobre maayo kinaiya apan sa pagkadato na niya namaot ang iyang kinaiya. Tungod sa bahandi, tungod sa garbo. Mo nang dili lisod ang pagpanalangin sa Dios, mo nang hangtod karon nganong sige tagpangayo sa mga butang nga gusto nato ang kunon o nganong hangtod karon wala pa kini mahatag sa Dios kay dili siya gusto na ang tao mahimo makwartahan na dili siya makasunod sa ginharian sa Dios. Tungod kay sagad dili roon tanan. May tungod sa mga adunahan dinis kalimutan. Ingna sila nga dili magpasigarbo o magsalig sa ilang bahandi nga daling mahanaw. Nagpasabot nga ang kwarta, ang butang sa kalibutan, dili kini mulungtad sa atong kinabuhi. Dali ra gyud ni mawala. Tungod kay gusto sa Dios ipaabot kaninyo nga ang mga butang sa kalibutan higalag igsuon o sa lamang kini katemporaryo nga mga butang diri sa kalibutan nga dili nato fokusan, dili nato ibutang ato kasing-kasing ng dapita, tungod kay dili gusto ang Ginoo nga kung kita makasinati sa pagkagitawag nga kwartahan o adunahan o gusto sa lis panalanginan, nga nato kinabuhi mahimong mapasigarbuhon. Mana ang Genesis Kapitulo 1, versikulo 26, ingon pa niya, let us make man in our image. The word image, it is a character. Character nga gikan sa Ginoo nga gusto niya iimprinta sa tao. Gusto niya ibutang sa tao. Tungod kay ang salapi bulawan iyaha o gusto niya ang tao piyalan. Apan kun ang tao dili siya makasinati sa gitawag kinaiya sa Dios nga gikan sa Ginoo. I'm sure malaglag gyapon ang kilabon. Until now, daghang mga tao, mga Kristohanon na nagsigig ampo hangtod karon wala lagi tagay. Tungod kay wala pa ang karakter sa Ginoo nga gibutang og giangko nato ug atong gihimo tungod kay ang karakter sa Dios. Kung naani sa ato, sayo na lang kayo paghatag sa imo sa butang. And let them have dominion. Ang pagdomain sa Dios sa imuha, ang paghatag sa Dios sa imo sa bahandi, gusto niya unahon sa ug kausab ang atong kinabuhi. Verse 18.
Ano ko ba, sir? Tudloi sila sa paghimo og maayo aron maadunahan sila sa maayo nga mga buhat. Tudloi usab sila magmatinabangon ug andam sa pagpaambit sa ilang mga kabtangan. Tudloi sila sa paghimo og maayo. Ano ka, yung nasulti man ni Pablo ni, tugod kay nakita ni Pablo, nga daghang na kwartahan, dili na maayo ang pamatasan. Tudloi sila sa paghimo og maayo, aron maadunahan sila sa maayo nga mga buhat. So, dili lisod ang pagkamaadunahan. So, diba? Yes, Pastor. Dili dahil lisod ang pagkaadunahan o nagsubay lang gid sa pamaagi sa Ginoo. Kaya kung maadunahan ang tao, sagad man nga makita nato, mausab jud ang kinaig at ang batasan. Kamo karon nga naminaw, dili lisod ang pagkamaadunahan. Daghan mang adunahan. Yes, patahan sila sa butang. Kita niyo mo sila nindot kahitan. Pero sa pagkaadunahan sa maayong pamatasan, dili nato sila makita. Tudloi sila. Verse 18, ingon siya, tudloi sila sa paghimo og maayo. Aron maadunahan sila sa maayo. Nabuhat bot pasabot. Naadi ay naadunahan. Na dili iyas Ginoo kung dili maayong makitang binuhatan. Kaya lang mga kapatid. So usahay kitang mga ultimo nga mga tao, musilos usahay ta. Sabi na ni mga Kristohanon, maingon pa usahay. Sila Lord, gidato nimo ako Ginoo, nangalagad ko sa imo, na pobre ko. Nakita mong Diyos Ginoo, madato ka, mausap po imong pamatasan. Mausap po nimong kinaiya. So usmon sa lako ni ako kinabuhi. Aron ang kwanta nga ipiyaw sa Ginoo sa akong bandi. Sayo na lang tayo. Balik ko na ko, dili angay kasinahan. Ang mga tao nga na-bless sila, tugod kay wa ta kabalo, masagili din na sa maayo na pagkaadunahan. Mga ningon sa dinhi, mga higalag kaigsuunan, gusto lang ipaabot sa Dios na gusto niya ang tao makasinati sa himpit na pagkaadunahan sa bahandi nga gikan sa Ginoo katong tinuod na kinain. Kaya na ako'y mga taong nahimamat ng mga gibless sa Ginoo, mga maayo maghihapog kinabuhi, mga maayo pamatasan. Pero kini mga tao dili noon tanan, di naman hinuon managad yan itong mga kauban niya sa mga. Tungod ka nag-focus sila sa bahandi. Nakiglibon sila sa mga tao na ako sa ibabaw na leader. Mga higalag kaigsuunan. Kining programaha, usa kini kapapamaagi, nga kitang mga nakwartahan na karon, kitang giblessed na sa Ginoo karon, dili na mawala sa imuha. Kay doon na po'y blessings na gikan sa Dios, nagasa kini. Usa ka gasa, dili nato ni haguan. Ang panalangin dahil sa Dios, dili haguan. Gasa kini. Dalay ko ng Ginoo sa walay katapusan. Magwawali chapter 5 verse 19. Ecclesiastes chapter 5 verse 19, giyatagan sa Dios ang tao sa kabtangan ug sa uban pang mga bahandi ug gitugutan niya siya nga makapahimulos niini aron madawat sa tao ang alang kaniya ug maglipay siya sa iyang hinabuan. Gasa sa Dios kaniya. Maglipay. Gibless ta sa Dios para murag para sa akong pamilya. Wala ta gibless para maghimog sala. Ang punto dito is gasa kini sa Dios. Kung mag-iskot ta gasa, dili siya gibayaran. Hinatag siya. Nagi taong bisan maglingkod, mag-abot-abot ang mga panalangin. Kapando na po yung mga tao, adlaw gabi mo kayon, ang panalangin magpalayo.
Tugod kay ngano, nakita na daan sa Dios. Kuno sa atong motibo sa unahan. Mga higala kay suunan, na naminaw karon sa programang Tingog sa Kamatuoran. Kung gibless ka sa Dios, kunya nausap ang imong kinabuhi, nausap imong pamatasan, nahimo tang naligas gamay sa pagkadaotan, balik sa orihinal imong kinabuhi. Kabalo ko nganong gibless ka kay maayo kang tao. Kabalo ko gibless ka tungod kay gigasahan ka sa Dios. Ayaw abusuhi ang gasa nga nagyal sa Ginoo sa imo. Gamit kini i-enjoy sa imong pamilya. Ihatag ang panahon sa imong pamilya. Yes, daghang tagkwanta, wala tay panahon sa atong mga anak, wala tay panahon sa atong asawa, wala tay panahon sa atong mga pamilya. Pagbanding-banding, ug kana nga kwarta sayang lang na adto hinuon sa walay kapuslan. So gusto sa Dios, iklaro na to, nga dili lang kita i-bless sa Ginoo mga higala, kun dili tanan nga naminaw karon, mga suking tigpaminaw diri sa programang Tingog sa Kamatuoran. Always ang Dios nagasulti nga ang panalangin dili lisod kung ang tao ang imahe sa Dios, ang kinaiya sa Dios manaa kaniya. Unang kinaiya nagisulti sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 ingon siya, ang imahe na gusto sa Ginoo mahitabo didto simple lang, mahigugmaon. Sa panahon nga himuon ka sa Dios, i-bless ka niya. Kabalo ba ka mahigugma sa mga taong unlovable? Mga taong nagpasipala sa inyo. Mga taong nagpasikit sa inyo. Siguro, moabot sa tuhuna-huna, nga kung akulay madato, ako silang pakiton, ako silang anaan, something dili na maayo nga itong motibo. Kunungan na, dili jud ka i-bless sa Ginoo. Kuningunana nga itong mga motibo. Mga higalag kay suunan atong basahon kini kinaiya sa Dios. Galacia 5:22. Apan kini ang makita sa kinabuhi sa tao kun ang Espiritu Santo mao ang nagagahom kaniya. Mahigugmaon siya. Amen. Kung gi-bless ka sa Dios, kamulo ko nga naa ka ng kinaiya, mahigugmaon. Pero usahay ang kwarta mo ay nagsugo nato. Tama na. Di mo sarahan ang kwarta nimo. Tama na. So the more ka muhunong ang paghatag, the more po muhunong ang Dios sa paghatag kay niyo. So kung ang kinaiya natong mahigugmaon, dili na ta mo ingon nga, sige na paghatag sa imo, walay limit ang paghatag kung na kay gugma. Gani ang Dios tungod sa iyang gugma, iyang gisakripisyo ang Ginoo si Jesus nga iyang anak. Nagpasabot ang gugma niya sa tao, wala na gibase sa gugma ngadto pud sa basihan sa sukdanan. Gibasihan kiniya sa tinuod nga gugma, nga gusto lang sa Ginoo nga ang tao makasinati sa tinuod nga gugma. Kamu nga gi-bless. Ayaw mo kalimot. Gasa na sa Dios. Nga kung gasa sa Dios, kung gihatag sa Dios, pwede niya kuaon. Gasa naman. Pwede na ilubon. Kaysa may naghatag diya sa Matthew, sa Psalms 24 verse 1, ingon siya, ang tibuok kalibutan o ang tanan nga naa niini iya sa Dios. Nagpasabot nga ang kalibutan di panagiya niya o ang tanan nga naa sa sunod niini iya sa Ginoo. Sa ato pa walay ako. Kung gasa gihatag kini, pwede bawi sa mga tao nga wala kay gugma. Gugma ang ipangita sa Dios. Magunsa man ang kwarta kung wala tay gugma ngadto sa kaisig kaingon. Kamo nga gi-bless. Ayaw nyo pasagdi inyong pamilya, inyong ginikanan, inyong mother-in-law and father-in-law, inyong sister-in-law, brother-in-law. Ayaw nyo pasagdi, gi-bless mo sa Ginoo sama sa naitabo sa 12 kabanay. 12 ka mga anak ni Isaac. Tama ko, si Isaac ko yan? Jacob. Nagkato si Joseph ang gihatagan sa Diyos o panalangin para mo rescue sa iyang 11 kaigsuon o iyang amahan. Nagpasabot na kita, kung pila mo kabuk, magsuon na agyo isa diya nga i-bless. Ayaw pasagdi imuhang mga ginikanan. Ayaw pasagdi imuhang mga anak. Ayaw pasagdi ang imuhang mga igsuon, mga parinti, mga silingan. Na kung gi-bless na ta, usahay ang mga silingan, maglisod na adto. Tugod kay ngano, sirado na ang atong balay. Sa una katong wala patay kwarta, ang atong balay, abli, walay kural. Karon nga nanatay gwapong balay, nanatay security, nanatay gitawag nga akural, tugod kay ngano,
ginabantayan na ta sa sunod. Tungod kinaghan na tag kwarta. Pero kung gasa sa Dios, walay pwedeng mo ilog, walay pwedeng mo kuha. Pero kung imo lang gihaguan pag-ayo, normal lang mahadlok ka. Normal lang. Ang tao mo bati yung kahadlok. Normal lang na ang tao makasinati sa gitawan nakahadlok nadto sa iyahan mga kapalibutan, mga kriminal. Tungod kay kanang kwarta nga imong gikuha, kwarta ka na nga imong giaguan, kwarta ka na nga imong gisakripisyuhan. Apan kung gasa sa Dios, kung gikan sa Dios, walay pwedeng makuha. Gawa sa tag-iya. Gawa sa tag-iya. Gasa sa Diyos. Kung gasa kini sa Ginoo, nagpasabot na ang tao kinahanglan mahigugma. Ang gugma nga gikan sa Dios dili kini limitado. Ang gugma nga gikan sa Ginoo wala nagbase sa imong kaluoy. Kay ang gugma walay support. Sometimes, ang Diyos nga itong ginagaran usahay malain sa mga taong i-bless. Tugod kay dili naman sila usahay mamansig. Kung i-bless ka sa Ginoo, balik sa orihinal na nagatag sa iyo. Ayaw kalimot. Ang tanang bahandi sa kalibutan iya sa Diyos. And kaya niya kumaw. Kaya niya ibalik. Kumaw balik. Tugod kay ang Diyos nga itong gilagaran. Nagita siya mga taong tinuod inahigit. Nganong gi-bless ka sa Ginoo kay gusto siyang makatabang ka sa upat. Amen. Daghang mga taong gi-bless sa Ginoo, ang mga ugangan, mga mother-in-law, father-in-law, dili na usahay malipay. Tugod kay nanausab na ang atong mga kinaiya. Ang ato mga ginikanan usahay. Maingon na sa ito mga ginikanan katong wala pa ni gi-bless. Happy kayo. Karon nga gi-bless na. Di naman namo may istorya. Dili naman namo mahalubilo. Kaya kanunay istoryahon kadtong mga tao na parihan nagkahimutan. Ayaw kalimot, igala, igsuon, na naminaw karon. Ang pag-bless sa Dios sayon kayo. Katong blessings na iya sa Ginoo na kayo. Ikaduha. Ang ikaduha is malipayon. Tinuod kwartahan ta karon. Wapon nakagbalay na nakaisakyanan daga nakakwarta dito sa bangko gideposit ni. Aga kong pangutanan malipayon ko. Ikatulo, May kalinaw. naabay kalinaw sa imuha. Gi-bless tuod ka financial, material, naabaling kalinaw. Makatulog ba ka sa maayong pagkatulog? Panahon sa gabi, o basin dili ka katulog, ginihap sa imong kwarta. Next, mainang puso.
May kalinaw, then mainam kusog. Ipadayon na lang. Maayo sa iyang isig kataw, manggihatagon Maayo sa iyang isig katao. Ang ilanan sa taong gi-bless sa Ginoo, mga silingan, mga to. Kanang mga silingan nga ultimo, maimbita niya. Mao na ebidensya na kanang tawhanag gi-bless nga iya sa Ginoo. Pero kung maghanda ta nga wa gyud tay silingan mga to bisan usaw na tud imbita. Pangutan-an na lang ng imong kaugalingon. Basin dili nga iya sa Ginoo nga blessings kay nausab na nato iya. manggihatagon, kasaligan, Manggihatagon, nagpasabot nga kung gi-bless ta sa Dios, dili ta masuko og naay magdala og bring house. Kay mo man ay kinaiya sa mga taong wala gi-bless. Kaya unang-una niya na, samtang nagkaon siya, ang iyang unang-una anak, iyang asawa, iyang bana, iyang mga anak. So samtang nagkaon na siya, naana siya silupin, di dala-dala. Sabi ninyo, mga higalag kigsunan, maluoy ko anak nila. Sa una, masuko ta, kung mag-thanksgiving ta, na magdala. Pasalamat ta, na magdala. Karon, ipasabot ko sa Ginoo, nagana din mga tawhanang manggadala. Uhaw sa mga pagkaon. Nagkinahanglan sila lami nga pagkaon. Kung dili sila gusto nga sila rin mukaon sa lami na ilang kaon. Kung gusto silang magdala para makatilaw po din taong kung nabilin sa balay. Kabulubatan niya na, naaba ka ana nga pagbati. O kung naa ka niya na nga pagbati, kana nga blessings, iyas. Dili ba ka maluoy anang mga tao nga nagpuyo anang naplis lalang. Wala din tayo gikaon, makita nimo walay tarong bala. Kung gi-bless ka sa Ginoo, pwede nimo sila tulungan. Pwede nimo sila hatagan. Tugod kay ang blessing sa Dios, gasa sa Ginoo. Tugod kay ang problema sa ato karon, mga suking tigpaminaw, nagsige tag-ampo sa panalangin nga i-bless ta sa Dios, pero wala dili ganin nato makita unsay resulta kung i-bless ka sa Ginoo. Gusto sa Dios nga kinaiya niya ato sang i-aplikar. Gusto sa Dios nga ang imahe sa Dios, ang karakter sa Ginoo, ang behavior sa Dios nga makita sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 ngadto sa 23, kanan siya ang kabunga sa espiritu kung naa kanimo kana nga blessings dili mawala, dili mahanaw. Tugod kay kana nga panalangin, dili maka-imperno kung dili makaadto kita sa ginabuhing walay katapusan. O kanang kinabuhi nga walay katapusan, mao nay atong ginahimuan og pagtagad. Tugod kay ngano, lumalabay, temporaryo lang ta ani kalibutan na. Dapat kung gi-bless ta sa Dios, daghang mga tao manghilak dito sa kilid sa panahon kuwaon ka. Daghang mga tao mingon ngano siya pa may gikuha, ngano siya pa matugod kay tawhan na maayo nakatabang na sa amo. Pero mingon gani atong silingan, may nang gikuha kana sigurado impierno ginatawhanan namatay. Tugod kay wa gani na bless ang silingan usa pa ka ang Ginoo nga iyang adtuanan sa langit. Gusto nako i-provide ba sa inyo ha? In Genesis chapter 26, let them have dominion. Sayon kaayo pagdumala sa panalangin. Apan dili siya gusto nga tagaan ka, padumalahon ka. Kung ang akong kinabuhi katong giingon ganiya sa 1 Timothy chapter 6, verse 17, 18 to 19. Dili siya gusto nga kung maadunahan kita ang atong kinabuhi, wala ma-align. Alignment ang gikinahanglan sa Ginoo. Kung ikaw naminaw karon, mga suking tigpaminaw sa Facebook account nato. Kining programahan. Gusto lang sa Ginoo ang imong kinabuhi. Makabalo ka sa kamatuoran. Na ang imong panalangin, ang imong kinabuhi, o ang tanan nga nag-abot kanimo temporaryo lamang, nagpasabot, anytime bawiton sa Dios ang atong kinabuhi ug bahandi. Ang pangutana sa pag-adlaw sa paghukom sa Dios, kita ba mismo makagarantiya na sa atubangan sa ukmanan sa Dios, makasulod kita sa giharian sa Ginoo. Sayon kayo ang panalangin. Pwede ka i-bless anytime. Pero dito sa kaduhang kinabuhi, dili ka maka-escape. Tugod ka dito sa ukmanan sa Dios. Ang tanan pagkighatag ng pusay. Kung i-bless ka sa Ginoo,
padayon sa pagsuporta sa mga tao nga imuhang kipati na naibugma ka para kanila. Ang Diyos manalangin. Dili siya gusto na ang mga taong nakailatan niya malaglag sa ito. Ayaw kalimot, sagad sa mga kwartahan na wala makaila sa Diyos. Mga dagkong sakit ang hinahatag sa ito. O kanang sakita nga dili maayo, nga mismo ang doktor dili na muingon na silang wa na gid mi putom sa among wa namin mahimo tungod kay kasuko sa Dios. Sa doktor na wala pasara. Mga sakit, mga hubag-hubag, mga hilanat nga dili na gyud siya maayo pa. Ug mga tumor kana di ay sila. Kana day mga sakita. Mao din ay sakit na tunglo na ginahatag sa Dios niadtong mga kwartahan na wala mga usap ang ginagawa. Mao nang ikaw nga naminaw karon nga gusto kang makwartahan. Wa gani ka mausap. Ayaw na lang pangandoy. Kaya mga atong sakit, ginagko kong sakita. Maningil po siya. Muna ako, ingon pa si Solomon, pagkihatag ko sa lang ang verse, ingon si Solomon, dili ko gusto madato. Di pa siya gusto mapobre. Grabe. Tugod kay si Solomon, wala sa mangandoy o bandi. Nangandoy siya. Nang iyang kinabuhi, makakaplag gayon sa tinuod na kausaban. Panuntigon, Kapitulo 30, versikulo 7. Ginoo, may duha ako kabutang nga pangayoon kanimo. Kung mahimo ihatag kini kanako sa dili pa ako mamatay. Verse 8. Una, tabangi ako nga dili makapamakat. Ikaduha, ayaw ako himuang adunahan o kabos. Hatagi lang ako sa akong kinahanglanon. Verse 9. Kay kun madunahan ako, basig dili na ako muila kanimo. Tanawa. O kun mapobre ako, basig mangawat ako ug mapakaulawan ko ikaw nga akong Dios. So naklaro na yun na kung ang tao madato basig di na makailas ko. Ikaw na minaw karon. Kamu nga nasa atong Facebook account na maable ninyo kini nga mensahe. Matudlo kini sa gitawag alignment sa mga butang gihatag sa Ginoo kanato. Balik ka sa Genesis 1:26. Dili nato marule ang mga blessings. Di nato ma-domain ang atong blessings kung ang kinaiya sa Dios. Dili nato mangkot. Dili nato makita sa atong kinabuhi. Kay after our likeness, meaning ang word nga likeness, it is a kind of obedience. Kay ang Diyos mo-obey siya. Kay ang kinaiya sa Diyos at nilumanod sa mga kapatid. Mga higala, kay suunan, limitado ang among oras. Tungod kay isang ka-oras lang magiging. Kay mo oras may among makaya na ibayad na mo diri sa station. Gusto na mo iklaro kung may kasing-kasing ka sa kanabang gugma sa paghatag sa Ginoo. Ayaw kini ihikling ngadto sa mga taong nagkinahanglan. Unang-una, i-bless ka sa Ginoo para sa imong family. Ayaw tuguti nga ang mga higala nimo makapahimulos. Amen. Ayaw tuguti ang uban man makapahimulos sa blessings. Dapat ang atong pamilya. Tagay panahon ang atong mga pamilya. Busa, si David, lingaw si David sa Chronicles, 1 Chronicles 29:11, 14. Igo uratan nag-uli sa butang nga dili ato. 1 Chronicles 29:14. Apan kinsa man ako gang akong katawhan makahimo man kami sa paghatag nga madagayaon sama niini. Amen. Ang tanang mga butang nagagikan kanimo ug gibalik lang namo kanimo ang imong gihatag kanamo. Sa ato, kung i-bless ka sa Diyos, tagaig panahon ang Ginoo. Tagaig panahon na muuli ka sa pagdahil kung pasalamat ka. Kung niundang kag simba, kung niundang ka sa pagpangalaga, tungod anak nga blessings, ayaw kalimot siya kanya. Hindi na kuwaw.
Apan kung padayon ka sa pagpangalaga, bisan asa kang simbahan, na dito ka nalipay, do it for God's glory. Dili para sa atong bayan, for God's glory. Ihatag ka niya. Kaya dili na imo, dili iya na sa Diyos kung nagmuli lang na sa matang na dili natuwa. Talay mo ng halang sa mga pagkakas. Salamat, Pablo. Ako mga pag-ako kinsa katong sa mga na nagtuman sa inyong kabubuhan, na nagkailas sa inyong paghari. Ako bulinan. Magkaroon ang lawa. Magsugod ang bahan ng palarami. Kaya napanawag ni kami. I command the blessings of God. Manahanay. Sa mga sugod ng palarami. Gusto ko mag-angko para ng Father. Sa tanan mo gusto in-open nila yung ininakan. Kung na sila ibali sa lawas mamarayo sila. Katong na ay problema pinasya pagkalisip sa panalangin. Katong mga pamilyang nangabuban makabatang sa kagabasan. Ipasimulan sila, Father, in the name of Jesus. In Jesus' name. Amen. At kita karon sa realization na akong yata sa May buntag sa makausap, ang akong na-realize ni ining pulong na gipadayag sa Ginoo nga sa diin ang gusto makadawat ang Ginoo or ang hari, gusto siya nga makadawat ang iyang katawhan nga mga regalo gikan kaniya or bahandi gikan kaniya apan na siya warning nga kinahanglan nga mahimutang ma-align ang iyang image paabot nga rin kanako bago nako siya madawat totally para dili ko ma-impierno. Nadalagon kay ang Ginoo ni ana kay iya jud ki andam ang akong kasing-kasing sa mga panalangin nga iyang ihatag nga dili siya gusto nga ma-impierno ko. Ako na-realize ang mensahe ka rin. Mas kami ng atuang buhi nga Diyos, nga hari, sa tanang mga hari. Diandaman na taniya o mga blessing. Pero wala gini, kinahanglan sa nga makita sa ato ang kinabuhi, ang iyahang karakter, ang iyahang imahe, na gisgutan gagayin na katong siyam kabunga sa Espiritu Santo. Kung kanto di ay ma-imprint na sa ako ang kinabuhi, ang panalangin nga iyahang giandam o gihatag para nako, moto siya mahimong pamaagi aron nga makatabang ko sa uban. Nga kanto nga panalangin dili maka sama sa gisulti ni Sister Linlin nga dili makapa-impierno sa ako. So mao ni nga nagpasalamat ko sa pulong sa nga ato ang nadungog karon meaning kabuntagon. Sa ako habang naminaw ako ang na-realize ba na ang last testing guys sa Ginoo dili dining pagsulay nga natay na sakit o natay kabalaka. Ako ni-realize na isa siguro sa makatapusan nga pagsulay o i-test ni ihatag sa tao o sa kuha kana bitaw makagulit na ko wealth kay ingong ganina sagaran daw na anay wealth pwedeng mausab. So ako na-realize na ko nga ang last test sa tao kay bitaw piyalan ka og wealth tanawon sa Dios kung di bagid siya mausab. Kay ingon pa ganina dili tanan nga di panalanginan gikan sa Dios. So akong isa pod na realize ma-identify na gid nako kani mga tawo di panalanginan sa Dios ug kani panalangin nga dili pod gikan sa Ginoo. Kay matod pa ganina ang gikan sa Dios mo reflect siya og atong mga imahe nga atong gibasa ganina.
So ako usbon, ako may realize good nga diha di ay makita sa Ginoo ang tinuod nga kasing-kasing mo gawas kadihang panalangin na nata kung kinsa giyoy Dios sa atong kasing-kasing. Ang kwarta ba o siya? Nahiyood ko po sa ako ang sinabi ako akong na-realize na ang panalangin ihatag na dahil sa Ginoo pero naa na may pangayo ang duha ka butahan katong makita ang imahe ni Kristo sa atong Ginoo katong kinaiya niya nga siyang kabuok sa Galacia. Kay kung dili ko ma-imprint para sa po ako wala kong kinaiya sa Ginoo katong pagkalugmaon malipayon dili ko ka expect ng panalanginan ko sa Ginoo kay pwede di ako maghatag ng kasing-kasing nako nagreklamo ana ba so na-realize na ko nga pag maimprintahan lang di ay ko sa kinaiya sa Dios katong siyang kabuok ang panalangin sa iyo na lang yun ay kaayo nya dili mo sa imo ang pagtabang sa imong isig ka tawo na malipayon ka mo hatag walay pagpagulbol. So, dako din ka ng impact sa akong kinabuhi ba na correct di ako ko ani kay sa una pa to sa religion pag sa dugay ng mga tanan nga maghatag pag kasing-kasing ng pagulbol ang baba ng reklamo so karon pagharian ka sa Ginoo pag makailapod ka sa tinuod nga nagpanalangin sa usa ka tawo nga mo ang Dios ma-align gid ay ratong kinabuhi man sa iyo na lang gid ang panalangin sa Ginoo dawaton. Bato kong ipanghatag sa uban. Kaya kung nalangin sa Ginoo, Commonwealth mo. Para sa ako is realization na to. Galatians chapter 5 verse 16. Hindi na ko nakita. Ini ang akong isulti kanyo. Pahari ka. Ang Espiritu sa inyong kinabuhi. Ayaw tumani ang mga tinuha na lawas ng kayo. Dili di ay ta i-bless. Kung maghari ng mga tawanon. 17. Kaya mga tinguha sa lawas ng kaibog supak sa tinguha sa Espiritu. O nga mga tinguha sa Espiritu supak sa lawas ng kaibog. Nagkasumpaki ining duwa. Balik ta sa Genesis. Ingon pa niya, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, nung kanya humani ini, sila na ang magdumala. Dili ka piyalan unang-una. Kato na mga sakit. Na mga balatian. Dili ka ayuhon sa hingpit. Kay ang kaayuhan di ay gihatag na niya tanan sa ako o sa imo. Gipadumala na niya sa ako o sa imo nga maayo ka na. Ang kaayuhan sa iyo na lang day kaayo. Kung ang tao makuha niya siyang kalinga. Ang pagkadato di ay sa yun kung kita gustong madrog mo tao sa aking madato kaya ato mga wali madungog ang dato makatulog impyerno. No. Mas maka-impyerno hinuon ning wala tagi kaon kay sige na tag babulbul. Depende mong gud ni sa gitawag nato sa pagdumala. Amen. Gihatag niya sa imo nga i-bless ka na niya. Pero ang pangutana naabang siyang kabut. Lastly, gusto lang sa Ginoo paruhon sa atong tanan. Na wala pa siya, wala kay gipangayo nga dili niya ihatag. Unang rason, tungod kay gusto niya ang tao makasinati sa kayuhan. Kaayuhan sa bulsa, kaayuhan sa kasing-kasing, kaayuhan sa pamugas, o kaayuhan sa atong kalagay, o sa atong panglawas. Gihatag na niya ang kaayuhan. Gipadumala na sa imo. Ang ako na lang buhaton mo ni. Sa mo na lang ako, daan na akong kinabuhi. Kinatuo ko. Ako ng kausaban, mahitabo sa tuwa. Daghang pong mausap sa dagang sa akong kumawa. Mga higala, kiksuunan. Gusto lang nato ipaabot ka nung ito. Gusto ka maayon? Ayuhon ko. Gusto ba ka i-bless? I-bless ko.
kay gihatag na sa imo. Ang ako na lang buhat ko, di mo buhat ko. Let us make man in our image. God's character. Gusto sa Ginoo ang kinaiya sa Dios ato. Unang-una kini pagkamahigit mo. Importante. Nalay ko na Ginoo sa wala niya katusan. Ang Diyos ko na mga igalag kay sunan alang sa gustong mo hatag ka na mo og panahon sa pagtimbaya o paghatag og tawagan na mga pangutana or something, mga prayer request, inyo lamang kinig text ng numero na sa Smart 0920-3523-804. Usbon ko, 0920-3523-804. Sa Globe, 0965-43-53347. 0965-43-53347. walay ko na Ginoo sa walay katapusan. Alam po sa gusto na mo na ipaibalo karong Domingo sa gabi, kung kita'y krusada na imuon dito sa Luna Kapalo. Alam sa mga nunay gibati sa lawas, bisitahin ninyo ang Luna Kapalo. Ano na kita'y krusada Sunday sa gabi. Magsugod siya alas 5:30 sa hapon. Kaya gusto na akong humanon sa alas 8. So muna nga pahibalo para sa tanang mga suking tipaminaw. Kaligo na po, doon na kita'y krusada, healing crusade, na himuon dito sa Luna Kapalo. Sa may basketball court kung tumutang sa ito. Dito ta, karong Domingo sa and para sa kanan, na gusto po nga muhatag o realization sa atong Facebook account, panayon lang po para mabasa sa atong mga listener o ang mga friends nato diya sa Facebook account. Inyo lang i-post ang inyong mga realization at least naman makahatag kini usa ni kapaagi nga madasig po kanato mga higala diya sa Facebook. So muna nga ipadayo lang doon kitay Facebook account tingog sa kamatuoran. Inyo lang kini nga pangitaon ang among Facebook account tingog sa kamatuoran. Ang Diyos manalangin kaninyo sa walay katapusan. Ang Diyos magapanalangin kaninyo sa walay katapusan. Wala naman tayo igong oras mga galagid sa unan, kami manamilit kaninyo. Ako si Marilyn. Ako si Pastor Jonathan Ligwin. Ako si Pastor Emil. Ako diyan si Pastor Marchisel Dugli. Ang inyong higala sa kainginan, Evangelist Joy o Utik, gusto na kayo paabot kaninyo, giingani ang Espiritu sa Diyos anay kagawasan. Maayo, punto ka na itong nanay ko ng Ginoo sa walay katapusan. God bless us all. Bye.